Napapagyan ka gusto sa ano. Marag gumaot, magkikog na ang ani. Panigkiw. Wala na gid ni. Isa ka kong mama mo, mudagan kung makita sa kuha. Nga, kung ate, ipalayas ko sa balay kay wala ko na ko'y pulos kay batik ko na ko'y naong. Sa kaya mayong buhaton ako aning. Masag, dako gid akong problema ani ba? Kuan ni wala manggas akong motor, reader ba niya akong motor. Nagigipag-asa sa akong kinabuhayan ni. Kasi makatabang sa kuan ni. May pag-ibangga lang akong motor, wala na ipulos, reader pa ni. Pastilan. Lord, tagay kong makatabang sa kuan, Lord. Dapat karon nga bulan makauyab na gid ko, Lord, kay marag giulod na gid ko. Doon na kay ko, kay uyab. Ang uban, wala tagay gabiin na sa likat sula. Sana all. Ako ani. Amigo ba? Peps! Nulong tayo to sundre hoy. 5 man ba? Di ba ni maminaw? Ay, nagutog ko anagod. Linti na to ba? Wagi ramang gunagod. Makita, lagi ka lagi. Problema na ko ani break eh. Wala na gid. Bisag bahay diya sa kuan bisag si ana mga chicks ta wala na gid. Di na sila kagusto sa kuha. Bisag na ko'y reader. Sa kay maayong buhaton na ni. Eh, na problema na daga bitaw bahay bitaw sa kalibutan. Bakit ara lagi ka lagi? Ang matuto lang bus ja kay dagan to sa mga gayuma bisan pag 20 ka mong mauyab ato okay kay to. Loyal man ko sa kisa man ang bus jack nga imong gikuan ningon-ningon basin makatabang na sa kuha. Katong na dito sa kuan gani. Unsa man ang bus jack ako? Dagan pud jag kuan nito kay dagan. What? Bro, what are you talking about, man? Naman to yan natabangan to na hiluan na tong bayan na ha makasala ta na. Ay di mo gusto manghilugod kay tiguang na ba siya niya iyang chicks karon kay 16. Sana all. Seryoso mo tanan. Kasi natin ay magulangan nimo. Sayang na ta sa tong dos dito. Di mo gud. Tinuod mo ni kay bakato ta dito, pag abot sa ilang balay. Tarawan man to ni may yung chicks dito nga. Piting apa lagi kay lagi bay. Nadala silang balay ba? Legit man kana. Tinuod lagi na lagi. Sige tisto na to. Ta, atong adon ta. Atong adon. Oo. Aman dapat ilang amang location ana dapat. Dito gani na dito. Liko ta diha. Ito na lang straight on ang dalan dito padulong. Di na ta mo liko-liko. Diya kanara diha nga dalan diha. Diha. Trebi akong motor kay mas mabangga ta diha sa unahan. Wala gid ko sa akong panimo karon kay akong utok na ragid sa iya. Dihawa. Irog. Anak kita mo. Morim. Pastilan. Bago na akong gayuma. Nandito tayo sunod sa Sparkon para may tagna ko yung bagong customer. May bagong abot. Maulit tao. Uy, bagong customer. Hoy, Bus Jack. Nakoy repair kay mangita do sa chicks. Aman imong Bus Jack ana. Kato ba? Eh, pamino na kayo, makatabang gini sa kuha ba? Si Burjak ba? Oo, ni akong ingon sa imuha ka ni. Sige, ito na tayo si Burjak. Uy, bagong customer. Oy, sige, kanang unsa may kinahanglan ninyo? Gayuma o unsa? Lumay o pampabuang sa babae or unsa? Talagang may sa demonyo ka eh. Ay, di na nga, kasakto kayo kay na ako eh. Bago nga binuhat nga lumay, kan siya, gayuma. Sa Tagalog pa. Oo, alay mga rin, kaya hatag ko rin ninyo, sasakto ka presyo. Kani siya, boss. Gusto mo ni siya maka-chicks kay ng broken hearted. Mga nibsag tulo lang kabuok ba? Bas Jack, katabang ko si mga Bas Jack kung sa'yo makuha ko sa mga Bas Jack eh. Problema ko sa akong kagalingan Bas Jack eh. Sa mga silingan ng Bas Jack, mga gwapa nga kuhan.
Hindi manid ko dawatan nila kay patigid ko na kagnaw. Na ko'y reader. Ko'y washing. Sige, Boss Jack, kung sa'yo, matabang na mo sa Boss Jack. Abi niya mo do, kanang akong binuhat nga bago karon nga lumay o gayuma. Sakto yung gini sa inyo kay pagor gini mo na akong pinaka latest nga gihimo karon nga lumay o gayuma karon bisag 5 ka 20 ka chicks ani 5 og 20 ka chicks. Pwede kay ani imo ra ni ana butang na kana gamay sa balas then na maka-chicks sa rin ka ana i-target rin mo ba ano i-target rin mo ring balas kita ka na balas ana imo ra na siyang sablig daw ang chicks dayon may igor rin mo I love you sa pangalan mo gani Pips I love you Pips kanang pwede na tamaan to sa kama kanang mag-kuan ta kanang mag kanang haklob-haklob ay Ako ay isang model. mana nga effective yan ang atong gayuma Uy, traffic ay kapag kagan ay. Apo kita diri ay. Nanay mo to mo abi. Mo to na bayot. Hala. Ay, pati magnaw. Red sa kabaliksan mo. Pati naw mo. Pati yan, biglang nakasakay. Uy, ba't ay biglang naw? Nakasakay ba daw sasaday? Balik mo to, praso ko to nakahilo. Kung may kalipa ba sabol mo to. Balik. Ganun gayon mo. O, yan po na kay Kuan. Yan ba? Natagtamban? Okay lang, hindi ako pa rin naman. Hindi lang ka, baka uyan na ako pa. MP. Sana all. Ada nang gani, nakachik sa gilid ko. Ama, may kagikan! Dito na ko dyan. Dapit! Ulit ta. Okay. Birada. Ato tagbalay ha. Guys, ka sa balay. Oh. Kani. Pila may mong gusto. Sa mani mo to. Uy, bunga makag si Wiwit. Wala ka! Birada na gito. Ano ang ko? Ano, pagtaka, nagsakay. Wala ka yun. Wala kailan naman. Ay! Labiranda, oy! Saan? One eternity. Tadi ari ulan sedikit ni padalong. Andam ha. Kira ko ekbar sa lambulam. Oh. Ada kita nih. Pila mong gusto gani? Sudah punya lah, babe. Sudah babe. Tidak. Masa ka? Ala ya. Nung nakot diri. Latang di pura. Dosa ko di mo. Pinili mo ito si Boss Jack ng 24 hours sa taman. Tay. Hindi ko kabirada. Santone Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarang tunawon. Sisitsulo, Santone Herbal Capsule. Garantisado, Santone Herbal Capsule. Nagpanyalibyo, Santone. oh shoutout po sa lahat po ng nanonood dito sa ating Vice no? Dos Locos. Thank you so much for watching guys and syempre sa mga nag-comment po sa Facebook Page. Facebook ko. Palasa na sa napag-shoutout si Ate Jill Ray. Ate Silo. Ate Ray Silo no si Ate Mary Grace Parson, akong gagaw Erlinda Verdon. And road to 500k subscriber daw si Francis Jan Estiliore. Francis Jan Estiliore. So vlogger ka pala siya, vlogger. Oh, Ate Caroline and Madam Bray Bray. And sila na po. Yan dire.
si Yamsi Jana Libuon og si Ripolidon Sai. Ripoli Donsay, Herlin Mi Taliwanan, Juan Carbadelia, Laichar Cassandra Mijares. So, Ano yan? Si Rayjan Porquia, John Liberty Topic, Mayan Balaki Gicoli, Derla Bibi, Ella May Mojado, sa ni? Crisel. Crisel, ay. Mura. Apa? Dala lang. Letski Buratski, GR Pradyang Anglaw. Okay then. Jaya Ambalos, Lynn Langerio, John Lawrence Leonida, og si Kina Rain Restauro. So thank you so much guys sa panonood. Sorry kay academic kay ila sinong mga dili kina mo ma-pronounce og tarong Thank you. pronounce. Ayun guys, so abang-abang pala sa aming gagawing short films, and sa mga gusto makipag-collab, just PM me. And page. Kaya mag-email kayo sa aming Facebook page na lang. email, tsaka sa Facebook page pwede rin. Ayun, Dos guys. Locos. So that's all for today guys. See you next video. Bye-bye. Drop in the money pop shop for a living and baby gon' smell blood tread every minute road wave when the people no feel when I hit it every time I see a beat I hit it to the kid and then the body give a